Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nolsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Social Amelioration Cards. Dili tanan makanawat matod sa DSWD. Sa Mandaue City, 55,000 ra sa kapin sa 140,000 ka-household ang mahatagan. Labing unang COVID-19 positive sa Talisay City na 84 anyos patay na. Ang 70 anyos nga una usab nga nagpositibo sa Lapu-Lapu City nakauli na kay naayo na. Kansilado man ang kalihukan sa Semana Santa, simbahan na doon awhag sa katawan. Barangay Tanod nga namadlong sa nag-inom, gipusil. Naandan nga pasundayag sa buhing kalbaryo sa pasyon ni Hesukristo, ipaagi na sa telecast. Hinabang gipanawagan alang sa kapin sa 200 kalibod suroy sa Cebu City, gipahilo na sa barangay San Nicolas Proper Gymnasium. Ang kinabuhi sa mga journalist sa gubat batok sa coronavirus pandemic. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga opisyales sa Mandaue City nangayo og pagsabot sa katawhan. Kini gumikan kay Di Jud Tanan ang mahatagan sa 6,000 pesos nga ayuda sa national government taliwa sa hulga sa COVID-19. Kapin 55,000 lang ka mga households ang marilisan sa maong ayuda. Ang report ni Nico Sireno. Sa Barangay Hall sa Labugon, Mandaue City, daghan ang nangutana kabahin sa Social Amelioration Program sa DSWD. Kini ang gisaad sa national government nga 6,000 pesos nga ayuda sa kwalipikado nga mga beneficiaries nga labing naapektuhan sa COVID-19. Apan aminado ang kapitan, di tanan ang mahatagan, mao nga gusto unta ang liga ng mga barangay, ang DSWD ang mo-identify sa mga makadawat niini. Ug mao nang istoryahan nga gamay rin yung ihatag sa kada barangay, ang mahitabo niya ana gubot kaayo. Kay katong di mahatagan, unsaon naman lang namo. Kaming kapitan mo ilang yaw-yawan, kaming mga kapitan mo ilang awayon. Ang Mandaue City, dunay gibanabanang 140,000 ka mga households. Apan sa pahibaw sa DSWD, 55,775 ra ka mga beneficiaries ang mahatagan. 669 million ang budget proposal sa ahensya alang sa Mandaue ning maong proyekto. Pasabot ni Mayor Jonas Cortez, kung sila ang pabuton, gusto unta nila mahatagan ang tanan kay tanan man sab apektado sa COVID-19 ug sa pag-quarantine. Apan limitado ang budget sa national government, maong nangayo sila sa pagsabot sa mga tao. Ay naot unta nga mosabot na lang ta. Kaning ato ron nalipay ta nga dunay ayuda nga gihatag sa national government. Dunay kaya nga di lang unta intaw nato kunon. Unahon ato lang ipalabi una sa mas nanginahanglan. Naa gyud intay nato yung mga kaigsunan nga intawon naglisod gyud. Kay dili tanan ang mahatagan, gipaasikaso na lang sa mayor ang pagpa-release usab sa Senior Citizen Financial Assistance.
4,000 o katunga sa tinuig nila nga madawat ang ipa-release og sayo. Gawas ni ini, gisaad sab ni Cortez ang releasing na sab sa ikaduha nga hugna sa mga bugas ug dilata alang sa mga residente sa syudad. Doon na tayo bugas nga ipangapod-apod na to, no? Na second wave, tag 5 kilos, nga na pa'y magsunod ana, pila ka batches na across the board, kada bay atong tagaan. Wa na ta magtanaw kuan basta naakas Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Alang sawa magkadawat sa Enhanced Community Quarantine Passes sa Cebu City, mamahimo kamong makakuha online passes. Samtang financial assistance alang sa mga senior citizens, ipaagi unya sa cash card. Si Faye Marie Dumabok sa report. Kay wa na idugang giimprinta ang dakbayan sa SQ passes, mamahimong makakuha ang uban og online passes. Mato ni Mayor Edgardo Lebelia, kini nang ipakita gamit ang cellphone ngadto sa kapulisan, militar o ni bisan kinsa nga gabantay sa checkpoint. Gikinahanglan lang ang pagparehistro online sa www.passup.ph. Samtang mga dili taga-dakbayan sa Sugbo apan nagtrabaho sa mga essential services sa syudad, gikinahanglan lang nga mopakita og ID og Certificate of Employment. Sa ilang cellphone, unya ipakita na lang nila sa pulis kung ang ilang tuyo gusto silang mopalit og tambal, mopalit baron og pagkaon. Samtang nakigalayon ang syudad sa usa ka government bank aron mohimo og cash card nga sudlan sa financial assistance sa mga senior citizen. Gitinguha nga ning buwana mahatag ang 2,000 pesos nga hinabang alang sa buwan sa Marso ug Abril alang sa kapin 80,000 ka rehistradong senior citizen sa dakbayan sa Sugbo. Mo-issue sila cash card. Unya, para ang mga senior citizen di na maghuot, either kung kaya pa nila sila mo adto sa ATM machine or ilang anak, apo. Sa special session karong hapon, i-authorize sa konseho ang mayor sa paghikay sa social amelioration. 262,000 ka mga amelioration card ang gitagana sa nasudnong kagamhanan alang sa dakbayan sa Sugbo. Submit the requirements and of course, this will be implemented by the barangay together with the DSWS. Kini unya sila na imuhatag unya nato sa listahan para pag-implement aning social amelioration program. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Update lang mga kapuso sa dakbayan sa Talisay, mitaliwan na katong pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Si Lian Sinculan sa report. Atol sa press conference kaganiha, gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga matod pa sa Department of Health, mitaliwan na ang pasyente nga taga-dakbayan sa Talisay nga nagpositibo sa COVID-19. Siya mao ang labing unang pasyente nga nagpositibo sa dakbayan. Usa siya ka 84 anyos nga lalaki nga naa magpuyo sa may barangay Lawaan 1. Our deepest condolences to the family. I think DOH was just being transparent to tell the public what happened to the patient who had COVID from the city of Talisay. Hangtod karon, padayon gihapon ang higpit nga monitoring sa Pinoy-anan sa namatay nga pasyente. Gani matod pa nga gikordon pagihapon ang dapit o gibantayan. Padayon usab nga gi-quarantine ang mga nagpuyo sa bay sa maong namatayng pasyente. Actually, it's still cordon because namang gyapon yung mga maids o mga workers niya dito. I'm waiting for City Health kung pila gyud ka days nato sila taon dito, but ibutang dito. Some other members have been put into a facility in the city. Gipadad-an na usab sila sa syudad og mga pangonsumo o laing mga panginahanglanon. Kini aron masiguro nga dili maglisod ang mga namuyo sa maong panimalay. Ilabi na nga way makagawas-gawas kanila. Samtang gidugang sa mayor nga ubay-ubay na ang mga PUM nga nakahuman sa ilang 14-day quarantine. Padayon usab nga gimonitor ang mga PUI ug mga ILIs. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinculan, Balitang Bisdak. Taliwa sa gipatumang Enhanced Community Quarantine, ubay-ubay nga mga violators ang nasita. Lakip na niini ang 8 ka mga lalaking nagtigbakay. Siluan Mirundina sa report. Arestado kining 8 ka mga lalaki human maaktuhing nagtigbakay pasado alas 10 kagahapon sa Sitio Lupa, Barangay Pahak. Kinibisan pa man sa gipatumang Enhanced Community Quarantine sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Giila ang mga suspitsado nga sila si Rolando Godinez, 43 anyos, Noel Amistad, 46 anyos, Kevin Amores, 24 anyos, Ray Amores, 19 anyos, Danilo de la Peña, 50 anyos, Joel Alegres, 40 anyos,
Albert Libaton, 24 anyos, ug Crescendo Rubin Jr., 38 anyos. Nakuha sa ilang posisyon ang duha ka mga sunoy nga may mga tari ug 500 pesos nga bet money. Gawa sa kasong illegal gambling, hayan magatubang usab sila og kalapasan sa curfew ug disobedience to persons in authority. Bawo na to ning mga tao nga mupaygayon o gahig yung ulo, mag-andam sila daan og 80,000 para ila ipiyansa. But mao sa na ilang hunanaon, karong mga panahon na dili basta-basta kang makagawas kung bisag makapiyansa ka tungod kay ang atong judiciary nagskilital sila. Gawa sa 8 ka mga lalaki, nabantayan usab sa crisis management team nga daghan gihapon ang mga tao nga manggawa sa ilang panimay bisan kun way importanteng tuyo ug daw giabusaran ang quarantine pass. Subling pahimangno sa taga-crisis management team nga dili garantiya ang paghupot og quarantine pass nga ikaw dili matakdan sa COVID-19. Gani nakapadul hinuon kini sa peligro sa mga tao nga kanunay maggawas-gawas sa ilang panimay. What about as if it's normal? Sige, kung ano inyong buhaton, basta ang gobyerno, ang dakbayan sa Lapu-Lapu, wa magkawang pagpahimangno sa tanan nga kanang quarantine pass, dakong kay gayunan nga ikaw matakdan og mamatay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Wala man ang tuiga ang naandang makarihukan simbahang Katoliko sama sa Via Crucis sa halok sa cross sa prosesyon o Easter Sunday nga saga dugukan sa mga magtuto. Hangyo sa Arsobispo sa Sugbo nga balaanon gihapon ang mga adlaw Semana Santa diya sa tagsagtag sa mga panimay sama sa paghinulsol o pagpinasayloay. Ang report ni Fee Marie Dumabong. Giulagway ni Arsobispo sa Subo Jose Palma nga unique ang pamaagi karon sa pagbalaan sa Semana Santa kay binag-o. Ug iyang gipasaligan ng mga naa sa panimay nga nagsunod sa mga live streaming sa social media, sa radyo ug telebisyon sa mga relihiyosong kalihukan nga makadawat og panalangin kun kinasing-kasing man nga gasunod niini. Nakaparticipate gihapon sa maynungdanon nga pamaagi. So kaninyo tanan nga bahin sa atong celebration daghan kayong salamat. Matod pa ni Pope, ayaw ka mo pag-una-una nga tungod kay wa ka mo diha physically nagkulang mo sa paghimaya. Ang 7 palabra sa Cebu Archdiocese inyong makita dinhi sa GMA Regional TV karong Biyernes Santo. Samtang emosyonal nga giangkon sa gobernador nga nasubo siya sa padayong pagpatuman sa enhanced community quarantine apan kinahanglan aron kapugngan ang pagkatap sa kagaw sa COVID-19. Di lalim ni atong giatubang nya naghuna-una sa daghan kaayong nagantos karon, daghan kaayong nawadaan og trabaho. Lisod man pod og ang kinabuhi na mawala kay dili naman ha mabalik. O giangko niya nga karong panahon angayan lang ang mga pag-ampo o gihangad ang tanan sa kahitasan aron makalikay ang Sugbo ug ang nasod gikan sa makamatay nga balatian. Magkadilain ang uban mas naglisod. Matabangan lang gihapon sa Dios nga makagagahom o makakuha lang gihapon o igong kusog nga makigbisog ni ining atong giatubang. Gawas sa mga pag-ampo pahinungod alang sa mga frontliners sama sa mga nurse, doktor, kapulisan, militar ug uban pa. Mihatag usab og espesyal nga panalangin ang Arsobispo alang sa mga sakop sa media nga padayong mihatod sa matuod nga balita taliwa sa hulga sa kagaw sa COVID-19. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Barangay Tanod nga mibadlong sa mga lalaki nag-inom kay hapit na kuno ang curfew gipusin na hinon. Samtang duha ka armadong lalaki patay sa shootout tali sa kapulisan. Ang report ni Nico Serino. Samdan sa dughan ang tanod sa barangay Labugon nga si Sosimo Calyora, 37 anyos. Ang bala milusot sa iyang abaga, maungwa ra siya ma-admit sa ospital ug igo lang gitahi ang iyang samad. Ang insidente nahitabo ni atong miaging semana. Asoy sa tanod, una niini may gibadlong siya nga grupo sa mga kalalakinan nga nag-inom. Duda niya kadtog yun ang hinungdan nganong siya napahimungtan.
kita ko si Lisir nga tugdon mo rin sa kundughan, niwib ko gamay. Pag-wib na ko gamay, igog ko. Tarakan mi, tinood mo itong ligid mi. Basta pulis. Pag pulis good, kamuritsing ito sa lapok, nangalubong ito la. Paan, uyung-uyungan. Gikasubo sa barangay ang nahitabo ug misaad nga tabangan ang tanod. Gipangita pa karon ang suspetsado. Mao gina atong trabaho gyud badlong nila kinamati curfew hours. O nya mo lagi nga nasuko to sila. Nya ang atong tanod batuta leda ang mga batanon nga mga badlongon, mga pistola anda mo nang way nahimong atong kuan. Samtang patay kining duha ka mga lalaki sa shootout tali sa kapulisan sa Sitio Latasan, Barangay Labugon kagabi. Unang gialarma ang armadong lalaki nga giilang si Alan Uwano, lakip sa top 10 most wanted person sa rehiyon. Giingong mi aksyon og sukol sa mga pulis, lakip ng iyang kauban nga wa pa mailhi. Napugos ang kapulisan pag-neutralize sa mga suspetsado. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga tao ug pamilya nga nagpuyo sa Aseras o Daplin sa dalan sa Dakbayan sa Sugbo ang kasamtangang gipahimutang karon sa gym sa barangay San Nicolas proper sa Hisgutang Syudad. Gumikan niini nanawagan ang maong barangay alang sa inadlaw-adlaw nga pinangahangdanon sa nahisgutang mga tao. Ani ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan natong Biyernes ang pag-awhag sa mga nasa Daplin Sedan nga temporaryong nipahimutang una sa gym sa San Nicolas proper. Apan giklaro ni Kapitan Clifford Jude Ninyal nga alang una kini sa ilang katagi barangay. Apan sugod nitong Sabado ang mga na-rescue sa DSWS ug sa SESET nga mga libod suroy sa Dakbayan ang gihatod na usab sa ilang gym. Gidawat ra hinuon usab kini. Luoy ba mo may ma-affected niya sa COVID, so ug ato na sila pasagdaan basin sila may makakuha unya matakda na hinunta mo na nga 15 lang sa nat. Sa miyaging Biyernes, 40 kapamilyahan ang may pahiluna sa gym. Apan karon, ana-ana sa kapin si tinta kapamilya. Giabagan ng barangay sa pagpakaon sa simbahan sa San Nicolas Parish. Giangkon sa kapitan nga dugang tabang ilang gikinahanglan aron mapakaon nila ang kapin sa 200 ka mga tao hangtod nga matapos na ang problema sa COVID-19. Nabalaka na kay ko kay nasobra na gyud ba ang volume banig unya habol, muskitero, unya mga tsinila, sabon o kana mga disinfectant. Mapasalamaton si Cebu City Mayor Edgardo Lebella ngadto kang Ninyal. Lakip na ngadto sa barangay San Roque nga mo'y nihimo usab og susama ngadto sa North District alang sa mga libod suroy. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Tulo na ang konfirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang naayo na ang 11 konfirmadong kaso sa COVID-19 sa mong Dakbayan. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bob Sagol, good news o bad news karon ang nadawat sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Una, good news kay naka-recover na o nakauli na sa ilang panimay ang 70 anyos nga lalaki nga unang konfirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Apan ang bad news, Bob, kay kagahapong adlaw nadawat sa lokal nga kagamhanan ang konfirmasyon gikan sa DOH nga aduna na sila ikatulong kaso sa COVID-19. Abril 2, unang nadangat sa usa ka pribadong tambalanan ang 67 anyos nga babay nga taga Maribago tungod sa hilanat ug pagpangapoy sa lawas. Pagka Abril 3, gibalhin kini sa laing pribadong hospital sa Dakbayan ug karong adlaw gidaki kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kagahapong adlaw lang nadawat sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang konfirmasyon gikan sa DOH nga nagpositibo sa COVID-19 ang pasyente. Wala siya travel history, apan ang iyang bana usa ka local tour guide. May stay-out helper usab siya nga gikatahong gihilantan. Ang pasyente gikatahong diabetic ug taas ang blood pressure. Ang katong helper soban siya to check ug dili ba siya positive sa COVID, no? So the entire family nga naa karon together sa katong duha ka helper mag-undergo sila karon og COVID testing. Apan dili pa makakonfirmar ang lokal nga kagamhanan nga usab kini ka kaso sa local transmission. Dugay na stop. Mo nang dili kay ta ka kuan sa side siyang husband, but ang husband gyud mismo mura og ang iyang duda jud na katog yung sa katabang. Kaya ang katabang
gikan sa paghilanat ni pila ka adlaw ni tapot man ngadto sa iyahang wife. Ang family, immediate family, gi-quarantine na siya and including katong gi-quarantine sa nato ang family sa ilang mga house help nga nagpuyo ra silingan. I think we have about 12 siguro, 10 to 12 families nga gi-quarantine. Samtang kagahapon usab, nakauli na ang 70 anyos nga lalaki nga unang nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga taga Babag. Kini human makaduha ka higayon na kining nagnegatibo sa COVID test. Sa mga hulagway ug video nga gipost ni Banasya, gipakita niini nga mainitong gi-welcome dili lang sa iyang pamilya kundi lakip na usab sa iyang mga silingan ang naasoyng pasyente. Sa iyang pag-uli sa iyang panimay kagahapon, misaksi ang tanang naglangkob sa crisis management team. Doon na magudto sa pagsugod, mura na-discriminate, no? Doon na stigma, nangahadlok ang mga silingan. Muna tong pagbalik, usa ka proseso sa pag-heal sa ilang kahadlok. Bob, matod sa pangu sa crisis management team nga luwas na usab sa hulga sa COVID-19 ang pamilya sa patient number 1 tungod kay nakahuman naman sila sa ilahang 14-day quarantine o pulo sila nagnegatibo sa COVID test. Hinuon padayon nilang gipahimangnuan ang naasoyng pasyente nga mas maayong magpabilin lang una kini sa iyang panimay dili lang una kini maglakaw-lakaw aron malikayan usab ang reinfection. So far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report. Nining coronavirus pandemic, may nungdanon kayo ang sakto ug tukma nga kasayuran nga masabwag ngadto sa katawhan. Dinhi mosulod ang responsibilidad sa mga frontliners sa media nga padayong nanguykoy og mga balita bisan pa man sa hulga sa coronavirus disease. Ato kining tanaw. So kami isip mga tigbalita ang among hinagiban mao ra gyud amo ang equipment, may among armas, microphone, unya kinahanglan motuman ta sa social distancing. So kung mag-interview ta, so kinahanglan nga inana dili ingon nga moduol ta sa ato ang interviewon. Doon na sad tay mga improvised protective equipment, face shield, disinfect sa ato ang kamot, and then thermal gun. So kuhara so 35.9 ato ang temperature. Ato ang mga frontliners. Kailangan na kining mga ordinansa. First offense, penalty of 1,000. Aron makasiguro, human sa interview, doon na tayo pag-disinfect sa ato ang microphone. Muramig naa sa war zone, pero mo ni ang ato ang commitment. Si Basta may Padilla reporter sa CCTN o Banats. Naguna-guna ko sa mobile phone but kinahanglan sad nimo mahimo sa unsay gipili namo nga profession mao ni ang paghatod sa sakto nga balita. Ako si Ruth Malinaw of the Freeman and karon naga-duty gihapon mi because now is the time nga mas kinahanglan ang mga tao to be informed. Ako si Alicia from the Freeman. Mas kinahanglan ni mo duty karon in order to serve people ni news, especially karon na rampat na kaya mga fake news. Hi, ako si Dalta Latihio, multimedia reporter sa CDN Digital. Kaming mga journalist mugawas gihapon kay ang balita tuaman sa field. Bisan pa man sa dakong hulga karon sa panglawas gumikan sa coronavirus disease, apan kami padayon nga mahatod sa mga balita alang kaninyo tungod kay Local News Matters. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Disda. Bisan kun wala ang naandan nga pamindita sa mga lukay diha sa mga simbahan, kining pamilya nga gikan sa bukid sa dakbayan sa Sugbo ang nangayawat og baligya sa mga lukay nga gipurma og krus atol sa Palm Sunday kagahapon. Ang report ni Femery Dumabo. Kadlawon pa lang sa Domingo ni plastar ng pamilya ni Edessa at bang sa Cebu Metropolitan Cathedral. Uban ang mga lukay ug uban pang dahon nga gipormag susamag palma ug krus.
ug tuod man nagbunga kini. Kay alas 10 pa lang kagahapon sa buntag, nikita na sila og 2,000 pesos. Kalau sa Ginoo in town, sa among pag-abot dire, giblisingan kita mis Ginoo mga halin-halinan sa tamis among mga kulibo, among lukay. Usa na sa nipalit si Frederico kinsa masaligod uban siyang pamilya nga matapos ra ang suliran sa coronavirus disease. O nga wa man ang pisikal nga kalihukan di sa simbahan, ang ilang pagtuo nagpadayon. Kada tuig, mo gina mo buhaton na mo ibutang sa among pultahan o sa among altar. Wa aning kubig kapuyo eh. Sa pagbuka sa Semana Santa dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral, si Arsobispo Jose Palma maoy nangu sa Santos nga misa uban sa pipila lang ka mga pari ug mga madre. Masaksihan ang kasauluga diha sa live streaming pinaagi sa social media. Mitambong usab sila si Governor Gwen Garcia o Kongresista Pablo John Garcia. Sa iyang wali, panginaot ni Palma nga taliwa sa problema sa COVID-19. Mamguhan unta sa tanan ang kaminungdanon sa paghatag og bilis sa kinabuhi. Sa mga pamalandong gipahinumdum kita ang nakasala. Siya ang gisilutan. Nahimong emosyonal si Garcia dihang siya ang gitahasan sa pagbasa sa pagkonsigrar sa sugbo sa patrona sa Sugbo, ang Birhen sa Guadalupe. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fabri Dumabok, Balitang Bisdak. Ay mga kapuso, nako, tigilan muna natin ang stress sa COVID-19 na yan. Kiligin na muna tayo. Muling balikan ang storya ni Billy at ng Jaya simula ngayong Lunes, April 6, 9:30 p.m. sa GMA Talibabad pagkatapos ng Kambal Karibal. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Hello mga kapuso, kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At ngayon po na may pinagdaraanan po tayong krisis na dulot ng COVID-19, sana po ay mag-ingat po kayong lahat. Stay at home at sundin po natin ang mga safety measures. At habang nasa bahay po kayo ay iniimbitahan po namin kayong manood ng Meant to Be na ipapalabas po ulit simula ngayong Lunes, April 6, 9:30 p.m. sa GMA Talibabad po pagkatapos ng Kambal Karibal. Nais po namin magbigay ng kasiyahan sa inyong nandiyan sa tahanan. God bless you always po. Lima ka mga miyembro sa kapamilya giingong nagtagsa og quarantine pass. Gipasanginlan silang mi-photocopy sa ugmaoy migamit. Si Lian Singkulan sa exclusive report. Matod pa sa Barangay Kapitan Edward Alesna sa Barangay Poblasyon nga may mga mulupyo ang mikopya sa orihinal nga quarantine pass. Gani matod niya nga nakasikop siya og usa ka pamilyahan nga may 5 ka mga quarantine pass nga gigamit. Siya mismo ang nakamatikod nga nagsigi og gawas-gawas ang mga sakop sa pamilya, maong iya kini gipasusi. Naibong may ba nga sa ngano magsigim ni sila gawas. Wala nga akong gipasusi. Sila dahil 5 sa miyembro sa pamilya, puros na ay inani. Human sa pakisusi iyang nasayran nga gipa-photocopy og colored ang orihinal nga quarantine pass aron susama sa orihinal tan-awon. Bit-bit usab sa Barangay Kapitan ang ilang mga quarantine pass diin iya kining gitandi sa orihinal. Ang kalainan kay ang orihinal nga quarantine pass may authorized signature sa likod niini itandi sa kinopya. Usa na lang gyud ila ato lagi papirma nga din nagla usab. Ngay mong gyud pasaylo. Hangyo ni Alesna nga dili gamiton ang quarantine pass aron maka-istambay sa daplin sa daan. Samtang matod sa hepe sa Talisay City Police nga ubay-ubay gihapon ang mga wa mo patuo sa curfew atol sa enhanced community quarantine. Niadtong Sabado, adunay 54 ka mga tawo samtang 55 usab kagahapon ang nasikop. Dili usab dawaton sa kapulisan ang rason nga nakalimot lang ogda sa ilang quarantine pass. We also would like to thank the barangay officials because among na-notice that they are conducting now recorrida to assist us in making sure that the ECQ will be implemented as prescribed. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.
Duha ka mga tindahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ipasiradaan ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Human maktuhing nangabli pa ang naasoy mga establishmento. Bisan pa man sa gipatumang enhanced community quarantine. Ang mga gipasiradaan mao ang motor o bike shops nga namaligya og mga pisa o accessories sa may barangay Marigondon. Sa giluwatang executive order sa mayor, wa madakip sa gikonsiderar nga essential establishment ang naasoy mga patigayon. Ganina gipirmahan na sa mayor ang closure order alang sa duha ka mga naisgutang patigayon. Nanatay gikuan karon nga closure order. Kita mismo gyud naka-akto ani dito sa iyahang shop. Dili lang mga individual ang gihatagan karon og mga hinabang ug pagkaon, apan lakip na usab ang mga hayop ning panahon sa kalisod. Sama na lang sa gihimo ni Alexa nga mihatag og pagkaon sa mga laag nga mga iro ug iring pinaagi sa mga donasyon sa iyang mga higala. Gani ani ay mga larawan nga miabang nagayod siya og tricycle ug multicab nga gikargahan sa sinakong cat food ug dog food. Sa wa pagipatuman ng enhanced community quarantine, gitugyan na niya ang mga cat food ug dog food sa mga security guards sa may Mandawi City aron maoy mo pakaon sa mga hayop. Samtang kining usa ka tawo nang hatag usab og mga pagkaon alang sa mga iro ug iring sa nagkalain-laing dapit sa Cebu City. Matud pa nga ning panahon nga sirado ang mga restaurants ug ubang mga establishmento, naglisod usab sa pagpangita og pagkaon ang mga hayop ilabi na kadtong mga anaalang sa kadalanan. Gumikan sa hulga sa COVID-19, dakong kabaguhan ang mahitabo sa naandan nga tradisyon sa syudad sa Sugbo matag Biyernes Santo. Ang buhing kalbaryo o tiliwa nining kabalaka sa katawhan awhag sa usao sa kapari nga pahugtan ang pag-ampo ug pagtuo. Si Nico Serino sa report. Gipreparar ni mga personnel sa City Hall kini mga Stations of the Cross nga gimontar sa tibok stretch sa Dan Virama. Naanda na kining talan-aon matag Semana Santa sa Cebu City subay sa tradisyonal nga buhing kalbaryo. Suga og katong kining buhing kalbaryo nga tarpaulin. Pagkahapon ni atong Sabado, gipangunayan sa mga organizers sa kalihukan ang pagpabindisyon sa mga istasyon sa pari. Gitagsa-tagsa pagsubay ang tanang istasyonan aron mablisingan. Gipahibaw ni Vice Mayor Mike Rama, ika-23 katuig karon sa buhing kalbaryo apan tungod sa hulga sa COVID-19, daghang kabag-uhan ang mapatuman. Di na mahitabo ang naandan nga reenactment o pasundayag nga mopakita sa pasyon ug kasakit ni Hesukristo. Tinuig unta kini nga dagsaon sa mga tawo aron makahinuklog sa giagian ni Jesus hangtod sa iyang pagpalansang sa krus. Tinguha sa mga organizers, ipaagi sa telecast ang play. 2016 that we had and that will be played. The more we should have this to bring people to feel that we do not want to cut, especially the images. Bisan kung gihabulan sa kabalaka ang kadaghanan tungod sa hulga sa COVID, tambag sa usa ka pari, mas pahugtan gihapon ang pagtuo. Since we cannot come together as one family in the church, wherever we gather as family in our different homes, that is the church. So we can also pray there, especially Stations of the Cross. We offer it since that is the means through which God granted us salvation through the Stations of the Cross. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Samtang nagpadayon ang repacking sa kinulong bugas nga ipanghatag sa gamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Sa Talisay City Hall, nagtinabangay sila og putos sa 3 ka kilong commercial rice. Matod ni Talisay City Mayor Samsam Culyas nga apod-apod kini karong Abril 7, Abril 14, 21 ug Abril 28 sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan. 40 ngadto sa 50,000 ka mga relief packs ang gikinahanglan nilang maputos aron mapod-apod sa labing mga nanginahanglan. Ato ning gihatag sa barangay to give that to the poorest of the poor and ihatag tag diskresyon nila kay sila may mismo nahibawon sa sitwasyon sa barangay.
Ani ay usa ka nurse nga midangop sa Cebu City Hall pagpadangat sa reklamo human giingong gibalibaran sa usa ka condominium sa may General Maximum Avenue sa siyudad sa Subo nga mupuyo uban sa laing kaubang nurse. Matod sa maong nurse nga usa sa mga tag-iya og unit sa kondo ang mitugot kanila nga mupuyo sa unit kay lagyo ang ulian sa duha ka mga nurse. Apan ni atong Sabado sa dihang mo check-in na unta sila, giingong gipasa-pasa pa dihang nasuta nga usa sila sa mga frontliners hangtod nga gibalibaran. Matod sa mayor nga usa kini ka diskriminasyon sa mga health workers ug ipaimbestigar niya kini. Kabot sa lobby, gihold me, gipangutana mi frontliner pa mi. I think kita siya nga ning gawas akong uniform. Kay na wala gihanger man ako. Nya mo to, gihold me mga pila ka minutes niya. Giingnan na mi na requirements. Kompleto mi na COE, company ID ug PRC. Again, I will direct Attorney Gelon because we have just passed an ordinance, the anti-discrimination ordinance against frontliners and health workers. We will look into that. Taniwa sa kalisod tungod sa kalibutanong problema sa panglawas sa COVID-19, mupatigbabaw gihapon ang maayo mga mithi sa mga tao nga mas naghuna-huna sa kayuhan sa uban. Sama na lang nining managsilingan sa sitio Top Hill, Barangay Lahog nga nagbayanihan na pagtabang sa kapamilya nga na-stranded. Si P. Marie Dumabok sa report. Kining pamilya nga taga Bien Unido Bohol mianhi sa Subo sayo sa buwan sa Marso aron patambala ng usa sa mga anak nga nagkasakit og pneumonia. Sa dihang nakagawas na sa tambalanan ug mamauli na unta, naabtan sila sa Enhanced Community Quarantine sa Bohol nga nagsuspenso sa mga biyahe. Pangisdang ilang panginabuhian ug wa sila'y igong pundo nga magamit samtang ania pa sila sa Sugbo. Apan dako nilang pasalamat kay ang kining mga magsilingan sa Top Hill, Barangay Lahog, siyudad sa Sugbo, nagtampo-tampo aron matubag ang ilang panginahanglan matag adlaw. Kinatong gitindugan karon usa kini ka junk shop kaniadto sa pamilyang Castro nga gipalimpyuhan kini o gitabangan sa ilang mga silingan nga mabutangan og atop ug bungbong sa iglalabay unta nga mga sin. Kinaaron lang gyud mamahimong temporaryong kapuy-an sa stranded nga pamilyang timugan. Adto mo na nakubutang diha sa luyo mga tinimbang. Muna nahimo ngingon ani, muna nga mahimo lang mo diha lang mo. Lakutos yung mahimo kuha mo tubig sa mo pangaligo panlaba mo. Panik ba kay asa mami nga ko trabaho og kwarta. Mao nga ang mga kuan diri natabang na ko nga kapuy ang gamay. Nya hinabang pagkaon na mo. Salamat gyapon ko nga girsiyahan sila sa Ginoo. Usa ka bulanon usab nga nag-abang sa maong lugar ang mi-post sa social media sa kahimtang sa pamilya. Hinungdan nga sunod-sunod usab ang nadawat ron nila nga tabang. Ning hatag minilag kuan na po kabuk itlog last week. Pagkaron pa jud nga semana pagtan-aw na mo is moray lang kahimtang ba mga silingan ra magtampo-tampo og hatag. Gani naaptan pa sa Balitang Bisda kining laing bulanon nga na-stranded usab apan nipili nga mutabang. Ang lokal nga kagamahanan usab sa Bien Unido ni Saad nga mutabang pinaagi sa taga Bohol nga niara usab sa Sugbo. Kung i-base na mo sa mong sitwasyon, magud mas luoy magud lang sitwasyon. Kaya ako nabaya po ko'y anak. Yan nakita ko sa ilang bata. Mo luoy pod kaayo. Pa-check diri sila kay marag na sila ihatag nga kuan tabang ba. Manyaari nila ipada sa ako Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Fabri Dumabok. Balitang Bisdak. Ni ay mga lalaking magbarkada sa poblasyon dakbayan sa Talisay nga tungod sa COVID-19, temporaryong nawadaan og trabaho. Hinungdan nga ang kaniadto pulutan nila diha sa Tagay Session ang karon nahimo nilang source of income. Babalik si Femari Dumabok sa report. Wa damhas sa magbarkada nga sa panahon nga halos wa na sila'y mauna-hunaan nga kapanginabuhian tungod sa paghunong sa ilang trabaho. Apan sa kanhi nila Tagay Session sud sa Panimay, ang pulutan nga padtay karon nahimo na nilang negosyo online. Nakaunaon nami nga ato i-post ang kuan daw, kay basin nay mo palit. Then pag-post lang pila lang ka segundos na may ni kuan, naman day ni order so sila mismong magbarkada ang nagtinabangay sa pagpangumpra, pag-andam sa ingredients hangtod na sa pagluto niini ug pag-deliver ngadto sa mga nag-order. Ang pad thai usa sa mga inilang pagkaon sa nasod sa Thailand. Tabang sad na may kanang gusto sad na mga customer na makatilaw sad sila og kanang lahi na sad nga
putahe kay sige lang kuno sila sardinas. Og of course, di kini makompleto kung di kita makatilaw ni ini. Susama gyud siya sa authentic nga pad thai. Lami. Gawa sa pad thai, ana usab ba-order nga nachos fries ug chicken wings nga puros affordable. Susaduhan na nila kasimana dinimubos sa 20 ka order matag adlaw ilang madawat. Mamahimo sila nga makadeliver sud sa Metro Cebu. Lami siya! Uban ni Cleo Ferl Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balita Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan, dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita, mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV, Balita Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.